Kitik-kitik. Si Dokon ka? Ha? Cuman. Halo. Ya aku. Aku. Siga may mo ilong. Siga mo na mo ilong. Ganun ni siga mo ng nose. Ako. Ano naman to? Lising ka? Lising ka? Ha? Ang kanta ka? Kataas ko di mo tingog. Ang taas magkakitingog. Ha? Hmm? Gitik ko, Pik. Gitik. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Hello. Ini aku. Aku. Dudung. Rufio. Rufio. Dudung boy. Tanaw ka sa camera. Huh? Hello. Pakita mo dimples, be. Hello. Apa ka gutuma? Hindi kapoy ka. Tired na? Ito mo, tired na to? Tired? Okay, bye-bye. Bye-bye. Bye na ha. Mana? Duh.